Good day, everyone. I'm Rosa Uba. I am the one who report about the FILLENIALS. FILLENIALS. Filipino millennials, sometimes known as FILLENIALS, are characterized by a variety of distinctive traits. Martinez explained that his research on Filipino millennials revealed that their culture and values set them apart. Millennials are very passionate because they understand that living the life you deserve should allow you to reap its benefits. She added, so Filipino millennials, despite being stereotyped as having you only live once mindset, are adventurous and live in the moment. The generation of selfies, the millennials are typically squanderers. So, ang millennials, UDI is from the word Filipino nga mga millennials. So, mao din ni nato, matawag din nato ni siya nga kinsa na siya ang mga Filipino millennials. Kita nga mga ka-age nato like 9 to 24 years old. Matawag nato na siya nga kana siya is Filipino millennials na siya. So, katong feelings are characterized by a variety of distinct traits. So, lahi-lahi nga mga kinaiya pod ang mga Filipino millennials. And then, ingon pod si Martinez nga, ang iyaha daw mga research is bahin gyud sa about sa Filipino millennials. So, kani siya ang nagkuan gyud ani si Martinez. So, ang millennials po are very passionate because they want to achieve more and pursue higher studies. Example, kita nga mga estudyante, no, so gusto gid nato nga ato ang dreams and life or ang ato ang mga pangandoy is makabot gyud nato together sa ato ang pagpaningkamot. So, ang mga millennials is madasigon kaayo kay tungod kahibalo og taas kay kahibalo ang mga Filipino millennials. Then as a student pod is mga maayo kayo ta mga sa tawag ana kanang maayo kayo tag mga sa tagana kana taas kay tag kahibalo bitaw sa about sa ato ang studies, about sa pagtuon. So taas kay tag mga background. So mao na siya. Then, they understand that living the life you deserve should allow you to reap the benefits, she added. So, as nasabdan nato nga, ang pagpuyo sa kinabuhi is, lang kaisa lang, diba? Living a life you deserve. So, kinahanglan yun nato nga, mag-recap about sa ato ang mga sayop, about sa ato ang mga tama. So, mas maayo gud nga ang ato ang i-recap sa ato ang life is ang mga pagkakamali or mga mali na to nga mga binuhatan. So, dapat gud di ay nga kanang as a Filipino millennials dili day dapat about sa mga pangandoy lang. So, dapat po di ay nga kitang mga batanon is magamping ta kanunay. So, next is ang Filipino millennials despite being stereotyped daw. So, as having you and live once mindset or adventurous and live the moment. Ang mga Filipino millennials daw bisan pa nga adunay mga stereotype kausa lang ta mabuhi diri sa kalibutan. So, mao na ato kasagara man gyud sa ato mga millennials kay even mga kanang mga Filipino millennials or kanang mga tao sa kalibutan kana ato man gyud permanent mindset is kanang man gyud kanang sa gana kay isa ra gyud na mabuhi sa kalibutan. So, make sure gyud nga
we are free to free for all sa ato ang ginabuhat adlaw pero mas maayo gid nga mag lipay-lipay ta pero kabalo ta sa ato ang kabalo ta kung unsang mga limitasyon. So the generation of self-esteemers are typically squanderers. So ang henerasyon sa mga FILLENIALS karon, so ato ang mga Filipino millennials, like through Facebook o for example Facebook, mga social media accounts, mga Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, ingana. Pero sa kasagaran sa Facebook, mga ingana, makitaan gid nato ang mga kuan sa mga kabatan-unan, ang ilahang mga selfie, mga aesthetic kaayo mo siya. So as a Filipino millennials, biya pod para sa ko kay kuan kanang murag sabay bitaw kanang kung unsa ang sabay sa uso ba. Inana ng mga kabatan-un karon. So dili parehas sa una nga ang mga batan-un sa una kay ga-focus lang sa ilahang pag-eskwela, sa ilahang mga hardworking ang mga batan-un sa una. Ay mga hardworking gyapon ang mga batan-un karon, pero lahi ra gyud sa una kay ang sa una wala sila mga pakibitaw. Then karon kay ang mga mga batan-on karon kay sabay sa uso na ingana ba mga grabe na kaayo sila mang OTD ganang mga na kayo outfit of the day na kaayo dili pare sa una nga walay paki, wala lang good na ang ato sabay sa uso man ang mga Filipino millennials na. So, before we will proceed about the benefits of YOLO, let us know first what is YOLO means. So, YOLO is an abbreviation for a term you only live once. This is an algorithm that detects and recognizes various objects and a picture in a real time. Object detection and YOLO is done as a regression problem and provides the class probabilities of the detected images. So, ang YOLO daw maoy pinaka mubo nga ang YOLO is abbreviation na siya for a term you only live once. So, isa lang ta mabuhi diring kalibutan. So kini usa ka algorithm nga makahitungod sa og nakaila sa lain-laing mga butang sa usa ka images or it is picture or litrato sa in a real time. So ang pagpakita daw sa usa ka butang sa YOLO gihimo isip usa ka problema sa regression o naghatag sa mga probabilidad sa klase sa mga nakita nga mga hulagway. So ang YOLO is makita lang na nimo siya nga kanang nga image, maka-comment na gid ka, it depends na ha. So, the benefits of YOLO. The YOLO catchphrase has several advantageous consequences per the researcher Rene Jan F. Bolman of University of Massachusetts pioneered the research in post-traumatic growth, which has looked at how terminal illness diagnosis and near-death experiences affect people after the first shock. Whereas of many people, possibly even the majority, experience substantial changes in their time management, appreciation of life, and overall happiness. They say that are spending more time doing the things they actually enjoy and are not worrying nearly as much about the things that used to concern them.
So there are 5 researchers. First is Rone Jan of Bolman. Second is Laura Karstensen. Third is Nathan Daywall. Fourth is Laura King. And for the last number, Jeff Greenberg. So, kanide si Ronnie Jan of Bolman is a professor and emerita of psychology and brain sciences at the University of Massachusetts Amherst and the former editor of the journal Psychological Inquiry. She is the author of Shattered Assumption Toward a New Psychology of a Trauma. She lives in Amherst, MA. And the next researcher is L. Karstensen. It is a professor in a public policy and professor of psychology at Stanford University, where she is the founding director of the Stanford Center on Longevity and the principal of investigator for the Stanford Lifespan Development Laboratory. And the third researcher, Nathan Daywall. Dr. C. Nathan Daywall is a professor of psychology at the University of Kentucky. He earned an MA in Social Sciences from the University of Chicago and an MS and social psychology from a Florida State University. Dayon kanipod si Nathan Daywall is a winner of the Outstanding Teacher Award from the University of Kentucky College of Arts and Sciences. Professor Daywall was named a rising star and psychological research by the Association for Psychological Science. Dayon si kanipod si Professor Daywall, he also one of Stage Young Scholars Award from the Foundation for Personality and Social Psychology and the Outstanding Early Career Award from the International Society for Self and Identity. Then, Professor Daywall is a sought-after speaker who has lectured throughout the United States as well as in China, Hong Kong, the Netherlands, and Australia. And his research into self-control has been supported by grants from the National Institutes of Health, the National Science Foundation. Again, si Professor Daywall has been featured in the national media, including the New York Times, the Los Angeles Times, Harvard Business Review, Time, Atlantic Monthly, and National Public Radio. Basically, he is a author with David G. Myers of the Psychology Textbook Studies, which reaches several million students. So, Laura King. So, her position is Associate Professor in Modern British History. And then, the areas of expertise, the history of a family's emotional relationships, gender, the life cycle, and everyday life in 20th century. Britain public history and collaborative methodologies and research.
Next is Jeff Greenberg is the Emmy Award-winning of casting director of the 11th year of Modern Family. Other television's casting credits include Chase Frazier, Wings, Ugly Betty, My So-Called Life, News Radio, Superior Donuts, Alice Stone, Early Edition, and of others including the current Netflix comedy Mary Happy Whatever starring Dennis Kurt. He has a cast of features. Look Who's Taking Night, The Raspberry Father of the Bride, 2 and Die, Nomi Die. And his theater casting credits include The Art Casa Valentina, As a Beast of Honey Drone, Light Up the Sky, and Do I Hear a What? And all are the Pasadena Playhouse. Jeff is a proud to return the Jeffen Playhouse, where during his precious life as an actor, he performed in Joel's Papers Hold Me. Jeff has a Iron Vine Actions Awards for the casting and has been nominated for 14 Emmys. So, let's proceed to the 4 types of yulu. So, yulu, you only live once. So, it means you only live once, kausa raka mabuhi. Next is yulu empowers FILLENIALS to fully live their lives. So kay gihatagan ni yulu og gahom ang mga FILLENIALS aron hingpit nga mabuhi ang ilahang life. So secure ang ilang life. And then kini si yulu maoy ang guidance possible kanang kanang ang yulo man gyud kay murag kanang ato ang guidance sa ato ang life bitaw mo na matawag gyapon nato ni siya nga yulo murag guidance or kana bitang ansto gana eh. And third is yulu making individuals increasingly impulsive and audacious throughout life. So, kanidi ay ang yulo nga naghimos sa mga individual nga labi ka mapugsanon o maisugon sa tibuok kinabuhi. So, ang yulo gyapon kay matawag gyapon nato ni siya nga mapugsunon or maisugon sa tibuok kinabuhi nato. So, ato ani siya murag model bitaw nga kani ang yulo kay kinahanglan nato ni siya kanang needed yun ni siya sa ato ang throughout life sa atong tibuok kinabuhi. So kailangan nato ang yulo is gina-apply nato everyday lives. Dili kay ato lang siyang kanang panakitbutas ng bitaw charot. Kanang ato agid siyang ikwan ba ang ato agid ning i-apply sa taga-adlaw-adlaw na to nga adlaw na mga buhaton, itong adlaw nga dira na tong mga binbulhatonon. So ato ang gina-apply permi. Next is yulu says that day you only have one life, so you should enjoy it to the fullest, even if that means choosing risky and favorable behavior. So ang yulu di ay says the day's life. So kailangan yun nga kailangan yun ang yulo ato gyud siyang i-enjoy kay isa ra biya gyud ta mabuhi sa kalibutan, di ba? So enjoy taman sa kay dili na ta
kanang magmahay ta sa kinaulihan kana bitang kuan kanang dapat atog yung enjoy ang ato ang life as Filipinos, as a Filipino millennials, especially sa atong 9 years old to 24 years old. So atong i-enjoy gyud kay wata kabalo kung kanus atakon sa Ginoo mo na siya. Then so mo na siya, enjoy it to the fullest. So ato yung enjoy yung mga bongga nga enjoy gid ang atong life as a Filipino millennials ay mga batan-on lagi. So enjoy dili sa ingon nga mag-enjoy ta, but kanang atong tanawon nga tama ba gyud ni tama ba natong buhaton ato ang kuan hunahon pud mo na siyang think before you click gyapon, dili kay magpataka ra tag enjoy diha wata kabalo sa limitation. So kailangan gyud nga naatay limitation sa atong apong isig iya nga mga kinabuhi or ato ang life. So mao na siya. Next is, let's proceed to the downside of YOLO. So YOLO is a link to some disorder behaviors. Here are a few well-known examples of YOLO having connected to several fairly wild behavior. So ang YOLO is nalambigit sa pipila ka dili maayo nga pamatasan. So ang YOLO pud di ay is pasabot nga dili kay about sa life lang but also our behaviors. So kailangan pod nga as a Filipinos, kailangan pod nga makonekta or mag-communicate each other as Filipino millennials. Tan-awon nato kung unsa pod na sila ka mga maayo sa toa. Dili kay magbasta-basta na lang taog kanang halubilo or makigkonekta sa ato ang isig-iya nga mga atong kapariho nga mga Filipino millennials or kabatan-unan, but ato yung hunahunahon nga masaligan ba gyud na siya nga kuan nga atong amiguhon, barkadahon or unsa pa na diha, kailangan gyud nga alert muna siya. Then these include a car driver who tweeted YOLO before crashing their car, and a young woman who stormed the field at a college football game while intoxicated and then tweeted YOLO in allusion of the event afterward, just getting jailed and freed. So kini is nag-include ni siya sa katong nagpasabot nga ang driver sa sakyanan is nag-tweet og YOLO. So kibali ang sakyanan is kanang kuan bitaw sila na disgrasya bitaw. So makahunaw na gid ka nga agoy kana, for example ikaw ang anak nga situation, so ma-remember ni mo from ang word nga YOLO or abbreviation nga YOLO nga you only live once lang gid. So mas mo kuan na lang gid ka nga magampo na lang gid, magsalig sa Ginoo, mao ra gid na siya. Then sa wala pa daw na bangga ang ilahang sakyanan sa katong estudyante o katong driver is naay usa ka batan-on lagi nga babaye nga mipadulong sa field sa usa ka dula nga football sa kolehiyo samtang hubog. So katong bantog di ay na-tweet ang katong nga jeep kay naay nag-football nga babae. So mao to ang cause of disgrasya pod sa katong driver. So naka-tweet siya og YOLO, mutong nakakuan siya nga you only live once. Kay kuan man kanang
Kato laging tungod atong bata nga babayi nga nag-football bitaw, nga samtang nag-football siya, then nagdula siya is hubog bitaw. So ang kuan man gyud, kung magdula man galing or kuan, dapat secure na to ang ato ang kuan ha, ang ato ang ampingan ang atong kagalingon. Magunahuna ta kung maayo ba nga magdula nga hubog, or kung dili man na maayo, dili maayo nga magdula kay makakos pod na siya sa unsa man kanang disgrasya. Makakuha nagdisgrasya, basta kanang mas maayo gyud na nga maghunahuna gyud nga unsay maayo gyud nga buhaton, dili kay kuha nasa ulahin na ang pagsisisi, nasa huli na ang lahat. Charot. And next is the downside of YOLO. The downside na continuation yapon ni siya. So YOLO encourages youthful ingenuity. Professors Jeff Greenberg, Tom Pisaczynski, and Sheldon Solomon studies shows that people react to the idea of death in ways that support and strengthen their belief systems and sense of self. So I have a quote from Mae West. You only live once, but if you do it right, once is enough.